Hey! Nangyari na siya ba? Gat tayo. Pag-akit kayo ba? Ah. Uy! Iwit ka ha? Oh, iwit kita mo. Iwit ka. Anong ka na masali mo gisulod? Tanawa lang gisulod oh. Magbuot. Burikat kayo? Magbuot. Uy! Mapagay mo kailan ako, makaingon mo ka ng burikat. Wow ha! Kaklaro na ang panamit ang daan, pamurmal ang daan. Kamarog niyo mo day, kaklaro day. Dilang ano istorya day. Uh-oh. Manghula day mo. Mas manghula, makita. Labaw mo sa manghula day. Dapat iwit ra jud kay ko na kay una mi diri na ba ya? Rules and regulations jud na. Kabalo ko oy. Maglaro anang iwit kay una mo. Wala ko na siya oh. Di man na iya. Dili man mo kana ang sinuloban sa panghabal-habal oh, nagdress man taon ka oy. Ano oy? Ay mo pagbuot og ngani ako sinuloban na ako aning lawas. Walang ay ko bothin ninyo. Kay pwede ra jud bisa pag magpante ko amoy labot. Wahi ka. Wahi ko man di mo. Tumid ako magkalagot niyo na ako yo. Wa mo gayong kailan ako nya ngana inyong mga. Din ala di ang ilahan lagi. Kay mo pumarog bandaan kailan na may ana makibaw na mi. Hoy, don't judge the book by its cover. Oh. Oh? Gago. Its cover? Sabta lang. Dili pa lang gani ablihan ang book na kap. Wa nagi-judge na ka. Gusto ba cover? Oh. Okay ko. Ah, ali dong. Ako una dong. Ako una. Ali dong. Larga ta, miss. Larga ta. Uh-oh. Kung naman may diri. Awahay man ni sir. Wahay siya. Hindi labot ako kawahe. Kung diri ko masakay, diri ko ganahan masakay. Ay, di sir, mama na among Rose din, sir. Ang nauna. Rose na ninyo. Ako amin Rose. Pasahero man ko, ha? Na ako'y katungod, na ako'y akong katungod as pasahero. Nakasabot mo, ha? Pasahero is always right. Wa mo'y mahimog, ari ko mo musakay. Ganahan ko rin mo sakay, ako'y mamili, ako may mo plate, di man ka mo plate. Oh. Demi. Sige, anak ka sakay, sir. Magbabot ka, sir, o ganun sa amin. Oh, abot larga ta, miss. Egtuon na nila. Oy, unsa man tan lang nga. Ako diri man nakasabot ko sa tungod. Ay sig, ay pamina na Rose na miss. Kay kadali ko. Ganahan man siya diri siya mo sakay nako. Ganahan siya nimo kay igat man ka. Oy! Gat! Imo ko yung ano, ay wala ko ning sakay tungod kay gwapa ni or. Ah, kaklaro ana sir. Gago. Sir. Hoy. Moingon na sa kasir nga don't just the book by its cover. Astilan. Balik. Pare onon ko ha. Gas kay bawo namin sir. Kana mga pormangin ani sir? Oh, sa ano storya sir? Pwede ko matintal entana na. Na, tanawa wa pag mi kadagkan. Sige. Ayo na balik diri ha. Di pala mo tagkog lawas ay na. Ganyan naman. Balik-balikan ta mo. Gago. Naku mamong lawas. Magpuyo ka lang ko. Aw. Sir, magpuyo siya sir. Ako naguna sir. Dah, balin da pikas eh. Buisit ko diri da pikas. Buta. Di na nakarga. Sige kagisi lagi mura magnapasmuhan ka. Nagpasalamat ko nimo ba kay. Salamat kay imo kong gilabanan ba. Nagdali ko. Miss. Sugaya ba nakalarga mi? Asa ko nyawing dito? Atara dai. Sige. Sakay ko miss. Miss, larga ka. Sakay na ko. Ako nakauna. Ako nakauna. Gulit pinarga na ta. Ha? Uh-oh. Tara. Gulit mo ha. Ano mi? Anak. Nakina lang miss. Kaya na lang miss. Naog miss. Naog ka na. Hunong sa miss miss. Hunong ka ba? Manaog ko. Nausog ko. Naog man ka. Sip, dako kay problema miss. Unsa na miss? Ay nagpasakyaw oy. Magsige nagpanguot. Ano man oy? Ireklamo ka. Republic Act 69.9.9. Ito mo mukhang libre naman. Celebrate!
Hain. Masa ka day ka mohunong day sir. Dito sa Sincho Kantiratoy. Ha? Kuon dia liko ila iko, imang ila imang. Ato sa may padong. Sabay na lang. Kasi wala pa matuyo sir. Di wala. Di wala na to sig panguot ya. Inag-bounce kumuton palargo tong itlog. Gago. Di ba pong ganang kamot good? Mukuot din siya. Doon na miss. Doon na ha. Panauga na miss, panauga na. Kitay mo malargo. Dali na. Sakit Ay, mo ay, ay. Di mahimo oy. Anong di mo tamahin mo? Ako'y nauna ni mo, ako'y nauna. Nya imo ra nang ipasakay dayon. Dali sakay ko. Huh? Ako ni iyuan oy. Ayaw, di ma. Pabilin ko. Tawag ko kay. Nawi lagi ko. Bilin ko sayag. Ha? Bahala ka din. Hoy, ako dire. Wala ka. Hoy. Ako. Wala na ka dira. Unsa man dapita dire oy. Gabiin na lang ba? Tinglupa na nako.